Tanga kapsat, ada ka di luggage yung ha? Kanyang malukatan, kaputahan, yung nga amuya code na. O, di ba? Anyag lukat. Tiyas tayo. Kita nyo rayta ne. Partina nga rayta. Biro ko nyo tayo abot. Dabot na rayta eh. Ayan. O, kita yung rayta? O. Di ba dabot na? Yakit, barikat ba? Bangking samod ti kasta. O. Nakita niya, abot na niya. Tigas tayo tan. May samay sayo nga. Igaraw. Basta. Oh. Mali. Mali mabalin. Hi! Kasya, oh. Kata niyo kami naglukadan? Pagbid lang. O, diba? Glenn niya.